sa ka. Salamat kayo sa imong paghatod nako, ha, Rob? Way sa pa yan, Ana. Ikaw pa. Lakas ko ka na ako, good. Sus! So, ato na ko, ha? Um, Katong akong giingon nimo, ha? o lagi. Alis ako. Bye. Bye. Amping. Sure. Dag, Ah, si Rato? opa. Anong wa man nimo pasudla? Lawom ng gabi pa, uy. Muli pa to sa sila. Ang saon nga, naglisod na migsakay kod. Daghang gig pasahero. Believe kay ko niya ng bata. Bahalag magbalik-balik siya sa iyang agi. Basta kay ihatod ka lang niya din eh. Ngun anak ka niya kapinangka. Maulagi pa. Maong nak. Sugda na to surab. Ayaw paabuta nga maadto pati sa slain. Pa, Tinuod? Gisugot ko nimo? lagi. Salamat, Ana. Di ka gid magmahay. I love you. I love you too. Oh. Nga naman ang naong nimo. May problema ba? Oo. Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman. Nagkuskating ang kumpanya. Unya, apil ko sa nataktak. Rob, Karong pagid nga nagkinahalan kay ko og kwarta. Kay gusto ko mo eskwela o college. Gusto ko nga magkahuman sa pag-eskwela. kung mauna, ayaw ka bala ka. Ako yung mo gasto sa imong pag-eskwela. Sure ka? Lagi. Dako kong pagsalig ni mo, Rob. Makagraduate na lagi unya ka. Wow! Grabe ka na ng kugmaha, Day. Ikaw gi mo gasto? Dahil gusto kong mutabang niya. Og dili man sa dautan niyang pangandoy, di ba? Hinoon? Pero siguro alam kita, ha? Nga dili ka magmahayo niya, Day. Day, congrats, Rob. Salamat, An. Salamat kayo nga imo gyud kong gitabangan para makatuman sa kong pangandoy. Kung na ako ikatabang, dili na nako i-doubt nimo. O kining ako nahuman. Ako ning gamiton para makatrabaho ko. O makabawas ko sa tanan nimong sakripisyo nako. Salamat, Rob. Nak, pila na magid mo katuig ni Rab. Og tanaw ko, murag. Maayo raman ang dagan sa inyong relasyon. Unsa man, wa mo'y plano nga magminyo. Andam naman siguro, mi pa, kay may stable naman may mga trabaho. Kaming duha ni Rob. Oh, nanunyaw sa pamay gipaabot ninyo. Si Rob na lang akong gipaabot pa. Lain sa kayo kung may mag-propose niya, di ba? Nak, di na mo mga bata. Ug labaw nang wa mo magkabata. Istoryahin na ninyo ni Rab. Dili pa ko andam ang butanga, Ana. Unsa? Nga naman. Nagduha-duha pa ka sa atong relasyon? Ha? Rob? Recorded by X Thunder Gaming. Dili man sa ingon, Ana. Pero kami niyo na ba yan na dako ng butanga. Angay na nga hunahunaon og pangandaman og maayo. Rob.
no? Sa dihang imo siyang gipa-eskwela, naingon ba day ka nga kinahanglan pa nimong hunahon-naon o pangandaman og maayo? Wa magdi kay pagduha-duha? Maugani. Sa kadugay na namo, magduha-duha pa siya sa mo relasyon? Basig dili sa inyong relasyon siya nagduha-duha, day. Ha? Basig diha nimo. Day, Dili ko madayon og ana, kay busy kay mi sa trabaho. nasad? Rob, wala ba ko mo reklamo nga wa ta madayon og lakaw ha? Kay bisag day off nimo ni duty gihapon ka. Unya karon mo overtime pagyud ka? Yung sa man nina ko nga trabaho man eh. Ah, bahala ka. Pasag din na lang. Wala gyud ko kasabot niya pa. Dako naman sa sweldo. Nganong kinahanglan pa magyud siyang mukayod og ingon ana? Or basig paagi na lang na niya aron makalikay siya nako. Ha? Nganong nakaingon ka man ni ana? Nakabantay ko niya aning mga niaging adlaw pa. Murag lawom kay siya gyud-una permi. Mura ramig wa mag-uban. Kinahanglan na gyud mo nga mag-istorya. Istoryahin ninyo og taro nga dili ipaagi og away. Sige na, Rob. Sultihi ko kung sa'y problema nimo. Kaya bisag unsaon nimog limod na hibaw kong naagi problema. Mura na akong mabuang nga maguna-una kung unsa. Nakoy anak. Unsa? Nakoy anak sa kong ex. Mabdos manggod siya pagbuwag namo. Og sa dihang nakakita siya nga nagpost ko nga nakagraduate ako sa college. Gipangita ko niya. Og adto ko niya sa trabahoan. Mao din na hinungdan. Oo. Ana, sorry. Gusto kang makigbalik sa imong ex? Dili na. Wala ko'y gusto niya. Gusto lang ako nga suportahan ang akong anak. Kay kung kana kung okay ra nimo. Sige. Anak man na nimo. Dili ko na idaw nimo. Salamat, Ana. Day, maadto ko silang Janice ron ha. Mabisita ko ni Dodong. Ha? Kinahanglan gid ka mo adto? Dili di mo magkita sa gawas? Dili, kay nagtrabaho man sa bahay si Janice. O dili siya musugot nga manggawas ming Dodong nga kamirang duha. Sige. Oh, ano ni sugot man sad ka? Unsa may mahimo nako? Dili ko gustong makaingon siya nga gidaw nako ang iyang anak niya. Ay, ambot lang gid nimo ana. Dili man ta kabugo oy. Pero kung maghisgot na ganit bahin ni Rob, no? Dili na gid mo function nimo utok ay. Nga, tanawa niya. Dili kay kana re problemahon nimo sa maabot. Day. Asa naman si Rob? Wa pa man gid manawag o mag-text na ako. Sukad nga ningon siyang padung siya mo bisitang dito. Dili sa makontak. Kanina ra ko nagsigig panawag. Kusog ka ra ba sa uwan, eh? Magpaabot lang ko nga mo kontak siya. Kadlaw na. Og dito ang nalang ang uwan pero wag yapon siya paramdam. Ang ako lag nauli na to sa ila no niya. Nakatuog na dayon. Pero nganong kikulbaan man ko? Paaboton lang gid nako.
nakatuog manay ko. Ay, salamat kinanawag na cute. Rob, Hello, Ana. Sorry kayo. Nalubat manggod ko. Unya, purting kusuga sa uwan. Nakatuog na lago pinaabot nga mutuang ang uwan. dito ka natuog sa ilang Janice? Oo. Sorry kay kayo, Ana. Maayo kayo. Naabtan ko kadlaw nga nagsigig paabot nga mo chat o manawag ka. Pero wa man lagi ka makahimo. Lubat gani ko. Sa man di ka makasabot, Ana? Sabta sa doy. Og sabtasad ko, Rob. Wa ka pa maguna-una nga naa kay uyab diri nga nagpaabot nimo? Samtang ikaw naa ka diha sa bahay sa imong ex? Hunaw-una ako no. O sa may bation ako, ana. Sabta lagi ko. Hantod ka no sa amo ko magsigig sabot nimo? Gisabotik ka nga gusto ka mo suporta sa imong anak. Usahay magawas pang gani mo kauban si imong ex? Mas daghan pa gani kag oras nila kay nako. Rab, naibaw kung importante imong anak nimo. Pero ako, importante pa ba ko nimo, Rab? Ana, Naluoy na kay ko sa kong kaugalingon, Rab. Wa na ko'y peace of mind. Mas may pag-undangon na lang ni Nato. Ana. Pila ka buwan naman lang kang sigig hilak, day, uy. Sakit lang yun kaayo, tay. Ako'y nakikbuwag pero ako may nasakit ng maayo. Abi ni mo, sakto imong desisyon nga gibuwagan ni mo. Gano'n na kaingon man ka. Nakita na ko sa Facebook ay, na nagbalik yun sila sa iyang ex. Ang mama siyang anak. Unsa? Mangwagit ka masayop. Ikaw rin gibuang nila. Ug nagpaabot ra sila nga mawa ka sa eksena. Niloko mo. Maodeng grabe gid kayo akong kulba atong gabi una. Kay wa giday ko masayop sa akong pagduda. Nagpasalamat na lang sa ko sa Ginoo. Nga gihatagan ko og kaisog atong panahon na nga makigbuwag ni Rob. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalang kaagi ni Ana nga taga Ibabaw, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, natatawa ako. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalaw, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka, ipadas sa handumanan official Facebook page. Hantod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ay, salamat. Nakaulit na gitaon ko. Kapuyar ang adlaw, uy. Oh. Claire? Will? Iana? Mga baboy mo! Nga nahimo man ninyo na ako! Ikaw, Claire! Igsuon man ti ka! Nga nakahimo ka mas magpatol sa kong uyab! Puslan man nga gikuha nimo ang tanan nako. Si Wilson mo akong kuhaon nimo. Unsa? Yana, sorry kayo. Pero mabdos na si Claire. Sakto pa! Taod-taod ako niyong gibuang! Will, unsa ka ti? Pila na taga-tuig pero wagi ka magkahatag na kong anak.
Oo nga, sorry kay kayo. Pero, kinahanglan nga mo pahawa na kanina akong panimahe. Unsa? O, asa naman ako paingunan ni. Di na ako problema. Tubig, oh. Salamat, George, ha? Bisan pa man sa hapit mo katuig ang gilikayan ti ka, pero niya. Andang paghihapon kang mutabang na ko. Tungod kay mahal ti ka, Yana. Huwag wag na mausap isin kamay. George, Kung ako palang untay gipili ni mo, di gid unta ka masakitan ron. George, pasensya ka na. Pero dili pagit ko andam karon. Nahibaw ko. Ay kabala ka. Andam ko mapabot. George. Ayaw gani kay gipapuyo ka ni George sa iyang apartment. Mauli kiday. Grabe siya imong magguwang nga babae sa? May patol gid siya ni Will? Mauli kay. Grabe gid kasakit ilang kibuhat na ako. Nang pinakasakit pagit kay Maptor siya. Ha? Huh, kakuyaw ko si mga igsuon, oy. Sa una pa magina siya nga lain iyang puot na ako. Dili magud mi parehas og mama. Uy, Pero grabe, uy. Wala ko magnahong ba nga moabot siya ng punto, ha? so grabe gid iyang kalagot nimo, no? Buti pa sa buot kanang wag gid kaniya gitreat as iyang igsuon. Regana, gyud. Laoy. Ang Ginoo dali mag-iko nila. Day. George, ano sasagot ni? Flowers for you, yan. Para mo eh. George, Ay kabala ka yan. Sa ako nang gikayon ni mo, andam ko mapabot. Pero at the same time, ano sa ulid sa pag-effort ni mo sama ini. Kalipay mo sa din ako. George. Ako pa nimo, no? Sugton na nimo si George. Oh, ha? Sugton, kaila kag sugot. Sa akong tan-aw, no? Kanang sincero man na siya nimo. O, mahal jud kaniya. Pero, kuan manggod. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Oh. Mabitan ni hinungdan nga nilikay ko niya sa una kay naala siya ingon anak nga feelings na ako. Pero haler! Hoy, girl, dili man yung tao na nimo mapugan, oy. Kung kanang pagbati na hisgotan. Day, Sugton na lang lagi. ha? Gisugot ako ni mo. Oh, George. Thank you. Thank you, Yana. Isaad ako ni mo. Dili tagit ka pasakitan. Ug salamat sa chance ka imong gihatag nako. Thank you pa, George. I love you. I love you too. Recorded by X Thunder Gaming. George. George, pasing mo magtus ko. Di ka para ka. Andam ko mga tupang sa kong obligasyon niya mo. Kung muresulta man unya ni Pon, Yana. George. Oh, si Will maning nanawag. Unsa mo kay tuyo ni salpahis nga dako. Hello. Hello, Yana. Salamat kay wali ka mag-usap og number. Unsay tuyo ni man ako? Pwede tang magkita. Doon ako importanteng i-istorya nimo.
Mao na, giilad ko si mga igsuon. Iya kong gipatuo nga mabdos siya pero dili di ay. Unsa? Yana, please. Balik na ako. Human si mong gibuhat na ako. Gusto kang magkabalik ta? Yana, mahal ti ka. Ayaw na ko patuhuan na, Will. Dili ko buang aron makigbalik pa nimo. Yana, please. Kibaw ka si tawag ana? Gaba. Yana. Mao na ni katapusan na itong panagkita. Og ayaw na gid kog sa mukha pa. Pila naman di kaadlaw nga delay ko sa menstruation. Oh, dili ka ako mabtos. Wasto, magpalit kog PT. Oh, positive. Mabtos gyud ko. Ako nagsultihan si George, ani. Mablos ka? Oh, George. Yes. Sado pa, maamahan na di ko. Oh, George. Okay, yan na. Pero gusto ko sa di pa maklarong itiyan mo. Magpakasalta, bahala sa huwis lang. Okay ka? Sige ba? Yan na, malipahin kay Koron. Kay matawag na unya taog usa ka pamilya pohon. Ingon man sad ko, George. Ay, salamat. Nakatuog na gid in taon akong anak. Makapanglimpyo na gid ko din sa bahay. Oh, kinsa man ron? Dili sa doon si George, kitrabaho man siya. Akong gawas sunbi. Oh, Claire? Ikaw? Salamat nga sakto gid akong gipangutan-an nga dinhi ka nagpuyo. O sige, buhat ni mo din eh. Wa na ko'y laing kaduulan gud. Sukad na matay si Papa. Ikaw na lang baya mo nagpabilin nga akong pamilya. Kuyawa, no? Karon ka na lang mo ilan akong imong pamilya abig naglisod na ka? Yan. Ayaw na, Claire. Dili na kumusugot pa. Napasudlon ti kagbalik sa akong kinabuhi. Dili na kumusugot. Magubon ni mong balik ang akong kinabuhi. Yan na pasaylo ako. Sukot sa mga bata pa ta. Kapila na ka nakasaan ako, pero gipasaylo ra gihapon ti ka. Pero bisig kapila na ti ka gipasaylo, wa gihapon ki kausaban. Maong sugod karon, magkalimtan na hinata. Kay bisag kanus wa ko nimo ang kuna nga imong igsuon. Yan. Han, salamat ha. Salamat sa tanan. Sa paglawas nimo nako gikan sa akong mga kasakitan. Kung wa pa tingali ka atong ma, tingali. Wa na ko masayod sa kong buhaton karon. Mahal kita ka, yan. Ug buhaton ako ang tanan para nimo. Mahal sad kayo ti ka, George. Come on, baby. Karon, minyo na ni George. Og dako kay kog pasalamat nga siya may nahimo na kumbana. Pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Yana
nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga naguluhan, I think they call this love. Ang mga kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kang usap, mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Ining Tulumanawan, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtanda. Kinsa man ka? Maki, ikaw. Jay, ano nga apil-apil man ka? Masigi ka na sin mo kontra na ito nila. Bahala sila. Di ko gananan ng mga bully. Lamat ha? Kira, Miko na ta, Jay. Sige, migo na ta. Pagdali diha. Bugaya ni mo What's up, bay? Nagpagwapo ba ganito? Sus, plano na sa nimo nga mang chicks dito no? Someday. Okay, tana. Asa naman sad mo? Malaag mi ma. Ay, pastilan, baya ninyong duha. Magkailis na gid mong naw sa pagsigi ninyong uban-uban. Oh, gwapo di ko ma. Kay gwapo ma si Jay. Nayabang na ka, Maki. Unsa man, nabayot na ka? Ay, kaluod ana. Tanaw Nalipong naman ko Halip mo na ka, bay. Ako sad. Ito na sa bay katog. Lagi. Abihan, tuyok mo ako pananaw. Ako sad, bay. Naghan magutag na inom mo. Lagi. Ala. Diya ka makaklaro sa. Kay gitutuka man ko nimog maayo. Uy. Bay. Uy. Puang. Ay, kikisa mo ko nimo. Sorry. Sorry, bay. Buang, bay. Yun na ba? Mismo ka. Bay. Ay. Sabto na itabo gabi Yun naman to. Sa may nasud sa kong utok nga. Angay unta ko nga masuko. Pero nidbawas may naong ko. Good morning, bay. Oh. Good morning, Sab. Kapi ha, kahubog na ito gabi, no? Mura siya kwa. Nakahinumdum ka siya sa iyong buhat gabi. Uy. O ba sino? Uy. Wa di siya mahinumdum tungkol sa sobrang kahubog. Uy, bay. Ah, Ano mo ka? Kinuktok mo ka. why? Ako na itong kalimtang hitabo, awi. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, wa kay plano nga mo trabaho sa laing nason? Ha? Wa ba yun? Okay naman ko sa ko trabaho din eh. Mausad.
Mayo man mo kita din eh. Ako, larga na ba ko sunod sumana ba eh? Ha? Nga naman? Matrabaho ko dito. Mo ba? Hmm? O sige. Amping dito bay. Salamat, best friend. Ikaw, Sad. Amping. Jay, dili pa ka mag-lunch? Ako lang tiwason. Humana ka? Wa pa. Dungan na lang ta. Huwatong di ka. Murag nagsigi-sige dalagi mong uban-uban anang lorinak. Kaan, nagkasuod sa mi ma? Nakagusto ka niya? Ganahan ko niya. Ako, panguyapin na dayon para makauyab na pod ka. Ha? Manguyab ka? Nori. Ganahan ko niya. Yes. Gisugot na ti ka. So, kita na? Uyab na ta? O, Jay. Uyab na ta. Kumusta nga ka si Bay Maki dito sa abroad? Wala mo ko'y balita niya, sukad nga milarga siya. Agyang Facebook sab, dili na active. Unsa naman kay balita niya? Love, kuha ako, babe, please. Kusuking uwan. Ha? Mag-taxi lang di ka? Lisod kayo sa kay taxi ron, uy. Pero dagha pa ko gitrabaho. Kaning mo overtime lang gihapon ko. Ayaw na lang, uy. Oh. Nori. Hello. Nori. Bahala ka eh. Nak, kano sa magid mo ipalailaan ang imong uyab? Kung dili na ko busy ma. Ay, na may mga higayon good nga dili ka busy. Ay, sige lang, Gulma. Ako rin siyang ipailaila ninyo ni Papa. Love, wa man tay duty ugma. Ato ta sa inyo. Mag-movie marathon ta. Ha? Oh, kuan? Nga naman. Dili pa kaandam nga ipailaila ko ni mo sa mga ginikanan. Nori. Sultihira ko gusto no, Jay. Tuig na kape na nga tong relasyon. Pero murag wa mo ko makafeel nga na ni padulngan. Kaya murag wa kay plano nga ipailaila ko ni mo sa mga ginikanan. Oh, basin og minyo ka. Unsa? Uy, dili eh. Kuan mong god. Ayaw na lang. Sige lang kaghatag og rason. May pag-undangon ta ni Jay. Nori. Ha? Nagbuwag mo? Ya, mura naman lagi kaguha. Ambot lang bitaw ma. Wasa ko magahibaw nga no. Buutan man si Nori. Pero wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Basin og dili gid ka tinud-anay nga na in love niya dong, Jay. Ma. Ayaw eh. Ako lang usa din sa bahay na bilin. Kinsa maron? Kinsay? Oh, Kumusta, Jay? Maki? Kumusta? Kago, kababae na kunin mo. Daan, walgi kong mo ginay reaction ni mo. Magigami ko pagyapo ka na ako, bisan ingunanin ako, Jay. Oh. Maki. O ko takin ginaksa.
Sorry, sorry. Nganong... Nga nung ingon ani ko. Tungod ni mo. Ha? Sugad nga na nahitabo na itong duha. Naka-realize ko nga nabayot ko. Maong nagpalayok ko ni mo. Nakahinomdam di ka to? Maurati ko sa sabutan nga di yun na ako malimtan. Kaya dito na ako na-realize nga in love ko ni mo. Sa tinuod lang. Dugay na ako naka-feel nga naay kuwang na ako sugad nga nawa ka. O bisag nakig relasyon kong babae pero ikaw pagyapon ang naasa kong hula-hula. So love sa ko ni mo, Jay? Yes. Oo, Maki. Lain man paminahon kay suod ka ita pero mao kini tinuod. I love you too, Jay. Si Maki ra di ang tubag sa dugay ng kahaw ang akong gibati. Karon, malipayon mi sa among relasyon. Ug wa mi labot sa mga tao nga mi-judge namo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kito mga higalang kaagi ni Jay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan, Can't Fight This Feeling. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulamin handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Nak, Ashley, may isulti ko ni mo day. Unsa man na pa? Maglisod na ko pa eskwela ni mo, nak. Dako naman ko kining bayranan sa tuition fee ni mo sa college. Sige lang pa. Nakasabot ako nimo. Mangita ako paagi. Ha? Mag-working student ka? Gusto kong mapadayon sa akong pag-eskwela, day. Kuan, nako i-recommend ni mo. Unsa man na? Nako ipalailan ni mo ha. Kinsa man? I'm Dayo. Ashley, di ay ko. Dario, pasensya na ka ha. Mahadlok magud si Ashley nga makikita o niya. Wa pa siya masuhitos tao. Nagkasabot ko. Ayaw ka balak. Wapay daw ang buhaton ni mo. Ipapatuod ako ni mo nga kasalingan ko. Andam rigid kayo kung mahimong sugar daddy ni mo. Ha? Sugar daddy? Mo na kung giingon day nga makatabang ni mo. Unsa? Nagsige na og chat si Dario na ako. Oo, unsa ka, no? Padayonon ka ni nako. Mo na ni sulbat sa akong problema. Pero, bago pa man kaayo ming nagkailaw eh. Mahadlok pa man gyud ko.
Wala lagi kay angin kabalakan. Buotan lagi si Dario. Ayaw kabalak kagod. Na, makakita ganiglain si Dario na magmahigit ka. Day, Musugot ka na nga makikita na ko sa personal. oh sir. Ayaw kong tawag sir. Dario na lang. Sige, Dario. So, kanusa man ta makita? Murag, mahalon man kaayo ni nga restaurant. Class kaayo. Ay, si Dario. Kagwapo mo di anin niya, eh. Kung di mo lang siyang tutukan, dili mailan niyang edad. Okay ra ka? Oh, okay ra, Dario. Sige na. Mag-order na ta. So, nabusog na ka? Oh, sir. Ay, Dario. Karon, magsabot na tabahin sa akong pagsuporta nimo. Ha? Ha? 20K ang ihatag kung musugot ka nga mag-overnight mo? Uday. Uy, dako agod. O sa kagabi, Ira? Oh, Wow! O yun, sa may kitubag ni mo niya? Nisugot ka. oh. Nisugot ko nga, mahimo niya sugar baby. Naibaw kong sayop niya akong gibuhat. Pero maning kamot ko para sa kong future. Mamahala na lang gid ko. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra ka din sa beach? Okay ra. Good. Unsa may angay na kong buhaton ani uy. Karon pa mo ko nakasuway nga nahimong sugar baby. Oh, ayaw pa sikig tutok na ko. Buhat ako noon sa'y gusto mong buhat. Ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Kumusta man ka diha? Lingaw kaayo day. Gipasagdan naman ko ni Dario kon unsa akong buhaton. Og way limit sa gasto day. Wow! Maayo kay nag-enjoy ka diha. Kalit sa day ha kay gitawag na ko ni Dario. Okay ra nimo nga tupat ang matug. Okay raman. Sige. Dali. Manghigda na ta. Kadlaw na lang. Pero, wa mo gid mulihok si Dario. Natuog na bakit ka ni siya tinuod? Wa man sad maghagok. May plano ka ni siyang buhaton ako. Natural. Lalaki gud siya. Pero, mura man sad siya ko'y plano. Kawa ba'y klaro, ani, uy. Magpiyong-piyong na lang pud ko, uy. Diara. Unsay sud ani sobre. Akong bayad nimo. Ha? Ingon anak lang ka sayon? Nag-enjoy ra ka niya, nakakwarta pa ka? Mao gani. Easy money, di ba? True. So, padayon na nimo. Oday, padayonon gid din ako. Pila ka higayon naming nagsikik uban-uban ni Dario. Nag-enjoy rakit kaayo ko nga kauban siya. Og feeling na ako na ako'y kagawasan gyud basta siya ang akong kuyog. Unta magdugay pa niya.
Ashley, undangon na nila to. Unsa? Naku importante nga agi si kaso. O mauna ni ang katapusan natong panakita. Dario. Naunsa man ko. Sukat nga, wa na may magkita ni Dario. Murag hawang na kayo akong gipati. Karon ako naka-feel, ani. Nganong nagpagkita naman ko niya. In love na ka. Day, Ako pa ni mo. Sultihan ni mo siya. Pagkikita niya. Unsa? Na in love ka na ko? o Dario. Sa tinuod lang, pangwarta na gid ang akong tuyo. Pero kung maka-expect ka bation ko kahawang nga wa na ka. Pero di na ko makasuporta nimo, Ashley. Unsa? Nabangtrap ang akong negosyo. Mo hinungdan nga niundan ko pagkikita nimo. Sultihi ko. Nakagusto ka na ako, uwa. Why di ma-in love nimo, Ashley? Buutan ka. Nindot kang ikauban. Maong baka ko na kay ko kung muingon ko nga wa ko'y gibati para nimo. Dario, Pero tiguang na ko. Di na ko angay sa sama nimo. way magbuot na ko kung kinsay angay para na ako o dili. Basta kay mahal ti ka. Ug mahal sa kayo ti ka, Ashley. Day after day. Tungod sa among sitwasyon ni Dario, nagtinabangay mi. Nitrabaho ko og naningkamot mi nga mabalik ang among negosyo. Ako mo ikaabag niya sa tanang butang. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Ashley nga taga Cebu City. Uban din sa awit ngayon kipangayo. Awit nga Nicolahan, I won't last a day without you. Nudwa sa radyo ni Carol Marihikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Iyador silang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Day, Landy. Naabay ng regards ni mo, Day. Kinsa man day? Si Danny. Kinsa man na, uy? Ay kada kong lalaki nga magpalitan og sudan din, he. Aw, kana di ay? Hi, Lindy. Uy, Dan, ikaw man gud di ay. Ako, Unsi mong paliton? hatagi lang kong isda og utan, Lin. Okay, Dan. Kadiyot kayo, ha? Di ara, Dan, oh. Salamat, Lin, ha? Pwede ko mga ayusin mong number, Lin? Nga naman? Kwan, para mandam ni mo ang sudan nga akong paliton. Sayang, magdali ang ko. Mong atagin ko si mong number. Oh, okay, sige. Muna ko number, oh.
Ay, salamat. Nakarelax na gud yung taon ko. Kapoy rong adlaw da. Di kang customer. Kisa man inanawag. Number naman ni. Hello? Musta, Lin? Kinsa ni? Gabi ha. Wag ito makailan ako. Si Danny ni, ay. Uy, Dan, ikaw mong gaday ni. Apay taon. Nanawag man lagi ka. Nawag lang. Gusto lang kong magkabati sa matingog. Atik sa daay. Lagi. Lin, ugma pa Domingo man. Huwag maging may trabaho. Pwede mo na uray ta? Asa masad naman ni Roy? Mangita lang tag. Kasuroyan. Kanang dili kay layo din diba sa toa. Kana kung okay lang nimo. Okay ra. Aron sa malingaw ko kay kapoy sigig trabaho, oy. Maogyod. So, ako ka nga na unong masimong trabaho na? Sige Dan, magpaabot ko. Salamat Lin ha nga nisugot ka nga manglaag ta. Nalipay sab ko nga nainang hagad na akong laag. Kay kapoy kay kus trabaho, oy. Mao gud. Di lalim uy nga magsigil kag trabaho. Way lingaw-lingaw. Mao lagi. Atatas unahan na. Mamalit akong atong makaon. Pagkaw man, mangita tag atong kalikuran. Unsa man, Lin? Nabusog ka sa tong gikaon? Busog kayo. Lin, mangutan na ako ba? Unsa man? Na kayo uyob? Ha? Wa, oy. Sure? O lagi. Kung may uyab pa ko, di gud mahitabo nga mukuyog ko nimo ron. Bitaw. Nga sa ato ba, pwede di ko manguyab di mo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Pwede, Lin. Kukuan, Dan. Kasi makaingon ka nga, mapahimuslano na kay ko. Ang tinuod, Lin, dugay naman kong nakagusto ni mo. Pero wala ko'y time sa pagsultinik. Karon pa yun. May chance ka ko, Lindy? Dili man hinuon kalisod kog maon. Kay buotan man ka. Unsay buot ni mong ipasabot, Lin? Ako na kang gisugot. Tinuod? O lagi. Uyab na ta. Ay, salamat kayo, Lindy. Oh, I love you. I love you too, Danny. Ikaw ha? Hilom-hilom ra ka ha? Unya, uyab na demo ni Danny? Ako na lang siya gisugot dahi, uy. Gaan man sagud ang akong buot niya. O, hinuon. Buta naman sa nas Danny. Maayo lagi unta kung dili siya mausab day. Lindy. Dan kadiyot sa... Mahadlo ko. Unsa may kadlukan ni mo? Mamabtuso niya ako. Ay, kadlok. Kaya ibibid ako na ako pasagdan kung pananglit mamabdos ka. Bantay ha. O lagi. Promise na ako ni mo. Lindy. Danny. Ha? May nahitabo ninyo ni Danny? O, day. Hala ka. Unya, saan naman lang kung mamabtos ka? Naingon man siya day nga. Dili ko niya pasagdan kung pananglit mamabdos ko. Oh, maayo hinuon. Hala. Wa naman ko regla. Dili rin ba ko ingon ini, Ida? Magpalit kong pregnancy test, be. Ano na ako ning maklaro? Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Maayo noon kay may umaabot na di ko anak. Ano sa may plano ni mo ron?
Mangita ko katong kapuyan, day. Kay magtipon na lang ta. Nya, okay ra ka ining atong gipuyan, Lin? Ay, okay ra dong, uy. Indot raman sad, bisan gamay. Magyud. Kuya Ginoong gabi. Mamalit sa itong panginahanglanon din. Day, basig sa sunod adlaw ba ko mauli din sa ato, ha? Nga naman dong. Naipatrabaho nga kong boss sa laing dapit. Madugay-dugay gid ko dito. Oh, sige dong. Amping dito. Hapit naman usa ka semana ang nakalabay. Sukad paglarka ni Danny. Og hangtod karon, wa pagit siya mauli. Wa si signal yung cellphone. Magsusi ko sa lang opisina, bi. Tuwa man si Danny siyang asawa. Ha? Asawa? Oh. Nanangit to siya nga mapauli sa iyang pamilya. Kay dugay na kito nga wa makapauli sa ila. Nagsige na to panawagang iyang asawa din he. Ginoo ko. Minyo na is Danny. Ayok ka! Ayok ka! Salbayas ng dako! Minyo ka man di ay! Ganun mo ba rin kibuhat na ako? Ganun mo kong giilad, ha? Wata ka ilara! Siwa ilara! Dili ba rin iilad mo gibuhat na ako nga minyo ka? O niya imo kong ipabagdusan? Ay, ugbal ko din mo, hindi. O niya ba gusto mo ko ini, ha? O sabay ako kaugmaon, di mo nga may pamilya naman, day ka. Ako lang bahimo na akong oras. Sa bahimo nga, ako kang biyaan kay mahal ko ka. Kung may umaabot na sa itong anak. Danny! Sakit ang nahitabo na ako. Pero kinahanglan nga akong dawaton nga nahimo kong inahan apan dili asawa. Dinhin na lang ko to. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lendy nga taga Tulil City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkulahan gulong ng pala. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala ug mga suking di paminaw, kinasingtasing ko gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Ngay kwarta mo, oh. Nak, bago pa man ka naghatag og para konsumo nako. Para unsa man gihatag nimo nako karon? Para palit na si mo mga gusto, ma. Wa naman ko ko'y paliton, nak. Palit ka mga skincare ni mo. Mga pagwapa, makeup. Wa na ko magkinahanglan, ana. Ni ara ko kusbay permi. Di mo gawas ka? Ha? Ma, laag sa duwi. Pangita og lingaw. Pangitag uyab. Nak. Sakto imong anak na yun. Pangita nag-uyab ni mo.
Dili na ko ana, uy. Tiguwang na good ta. Tiguang lang ka? O natagam lang yun ko? Di na lang ta mag-iskot, ana. Okay na ako nga wa ng butanga. Basta malipayon lang ang akong anak, okay na ko. Ma, na ako isulti ni mo. Unsa man anak? Na ko iyab. Oh, Og ako niya siya ipalaila ni mo, ma. Ma, si Ramon. Han, akong mama. Ay, Celine, mag-istorya ra gud una ta. Tanan sa likod. Unsay problema, ma? Nanguta na kag unsay problema? Nak, tiguwang na ang imong uyab. Kaita naman to nako. Ma, gituyo na ko pilig lalaki ngayon anang idara. Kay mga mature nang mo handle sa relasyon. Dili sama sa ko mga nauyab sa unang way mga buot. Ma, please. Ikaw rin expect na ako umasabot na ako. O sige. Kung unsay makalipay nimo nak suportahan ti ka. Salamat, ma. Tuod, ma. Anilang una si stay sa bahay, ha? For pila ka days. Okay ra? Ha? Salamat kayo sa pag-welcome nako. Ma, O unsay ma? Magmama ka nako? dili mo kwan. Mamba. Mamuntang ako itawag nimo. Dili ko maestra. Ma, Sorry nak. kinahanglan nga magkasinabot gid mong duha. Kaya na ako lakaw sunod adlaw. Mawa ako for 3 days. O niya, si Ramon. Dini lang una na siya, ma. Uya na siya mauli kung mabalik na ko. Nak. Kalagot ba yaani, uy? Nga kibilin pa manisilin ng tawhana din, eh? Dili ko komportable. Ay, O unsa naman sa danga ma, ha? Ikaw mangita yung kagbikil, no? mahal. Unsa? Maunta na'y akong gustong isulti nimo. Mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw pag binuang og ingon ana, ha? Palihog lang. Ayaw pa sakiti ang akong anak. Mahal pagyapon ka. Mahal? Sa pagbiya pa lang nimo, maoy rason nimo nga nakidbuwag ka kay dili na ko nimo mahal. Grabe ka sakit imong gibuhat nako, Ramon. Miriam, Huwag ko kasabot nga nung sa kadaghang lalaki nga magustuhan sa akong anak. Ikaw pagyod. Maong palihog lang. Ayaw na kong samuka, Ramon. Unsa man ginaani mo, Ramon. Nganong hangtod karon, apektado man gihapon ko nimo. Mahal gihapon ti ka. Pero dili na pwede. Dili ko gustong masakitan ang akong anak. Kumusta man ka diha, ma? Okay naman ko, nak. Ikaw, Murag, ma-extend pagit ko pila ka adlaw diri, mada. mao ba? Okay rin mo din ni Ramon? Okay na, nak. Wasad mi mahimo. Trabaho man ang gianha nimo. Basta kung makauli na ka, uli na dayon, ha? Oo, ma. kaon na. Gilutuan di kasi mong paborito. Ramon, di ba giing na naman ti ka? Naibaw ko. Pero may mubag. Samtang wa pa si Silin. Hatagan sa ko ni mo higayon nga mamawi ni mo. Dili ko makigbalik. Ramon, Please, Miriam. Tangit-tangit kang sakit sa bubukhan? day, Nagka-recover na ka sa
kasakit sa pagbiya niya nimo. Kaya karon, nasa katabot ka nga hatagan nimo siya chance ka pasakitan kag usap. Day, gimingaw na pud kaayo ko ni Ramon. O bisag karon lang, hatagan ako akong kaugalingon og chance nga malipay og usap. Bisan og sa mubong higayon lang. Day Miriam. Maoron ang akong gisigihag paminaw sa una. Kay nilaom ko nga mobalik ka nako. Pasaylo ako. Ikaw na karon mo ay naghatag og kalipay sa akong anak. Maungwa ko mahimo kundi pasayloon ka. Miriam, unsa ka kung... Ramon, Miriam, nganong nag-anam kag paduol na ako, Ramon? unsa ka kung... Kita na lang pag-usap. Unsa? Mahal ka ayo tika, Miriam. Mahal pa ka ayo tika. Miriam. Ramon. Ginoo ko. Unsa man nga atong gibuhat, Ramon? Oh, dili ko pasayloon sa kong anak kung mahibaw siyang tunay na hitabo na to. Relax lang, okay? Dili madag relax, Ramon. Nakasa ko sa akong anak. Kalma lang lagi. Ginoo ko. Nauli na si Celine. Masuot ko ha! Hala, huwag ba ko makapanglahak? Unsa? Hi, ma! Celine anak. Unsa ni? Unsay pati pasabot ani? Nak, ayaw paglagot na ako, please. Paminawas ako. Pasabton ti ka nga na ingon ani, nak. Paminawa ko, nak. Miriam, Ayaw ko kikapa, Ramon. Nakasaha ko sa akong anak. So, naa na ginahitabo ninyo? oh, Ramon, unsa ba? Yes! oh, Mission accomplished! Ha? Ma, planado ni na akong tanan. Nagpakaroon ingnon mi nga uyab mi ni Ramon para mosugot ka nga mas tiisa sa dinis bay. O gaan ta mong duha para makalugar mo. Unsay? Ma, kay bawo ko nga si Ramon imong first o greatest love. Mong gipangitagin ako siya. Og sakto kayo kay ulit akong guwang pagitahon siya. Kasi giso siya pangita nimo. Mong ako'y nangita og paagi nga magbalik mong duha. Celine. So, kanas ang kasal? Iminaw, kiss the bride. Mahal ka tika, Miriam. Mahal sa kaayo ti ka, Ramon. Maybe this year, maybe next year. Sa kadugay na sa panahon, wa ko magdahom nga si Ramon di ay gihapon ang akong makadayon og makauban hangtod sa hangtod. Og karon, malipayon kaayo ming duha. Kay nasumpayan na gid intahon ang naputol na mong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagin ni Miriam nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagkuhan. Maybe this year. Maybe I'm confessing. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dua sa radyo ni Carol Marie Cain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw.
Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina.